Ipahunong sa Cebu City LGU ang road concreting project sa Veterans Drive sa Barangay Lahug kung mapakyas ang kontraktor sa pagsunod sa gipatuman nga ultimatum karong Biyernes. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Giatubang ni Mayor Nestor Archibald ang mga project engineer sa Kimwa Construction kauban ang mga opisyal sa DPWH Regional Office o sa DPWH City Engineering District sa road project site sa Nivil Hills. Gipahunat sa mayor ang kontraktor sa pagsumiter og undertaking karong Biyernes, Setyembre 26 din apil nini ang penalty nga 500,000 pesos kada adlaw kung mapakya sa paghuman sa proyekto sa nalatid nga panahon. Gawas nini gipangayo usab sa mayor ang pagbutang sa mga CCTO trained traffic aid o cleaner sa karsada. Gisaysay niya nga daghan ang reklamo ang iyan daw tungod sa kahasol nga namugna tungod sa maong proyekto. Gipasalig sa DPWH ang pagmonitor aron mahapsay ang trabaho ug mahuman sa ginagdang panahon. You're going to pay the city government 5% sa 10% sa total contract. Dili gani mo kahatag aning Thursday sa Friday, then we will have to give you a cease and desist nga hunungon ako ang tibok project. Kay ang ato manggong gitanaw ang prohisyo manggod sa ubang mga tao, sa atong mga tao nga constituents ba. No, ni hunong ang ilang business, hinay, kay way mo nga taas. The other one, ang traffic nga ma-involved. We assure you, Mayor, nga tanang commitment will be followed and comply. Samtang ipasalig sa project engineer sa construction company nga motuman sila sa gipangayo sa LGU. Gipasabot nini nga malangan sila tungod usab sa dagan sa panahon kung muulan apan gipaniguro nga makuhaan ang kahasol sa mga moagi sa karsada. Ang pagbuhos nila sa simento himuon nila sa lawom nga kagabhion. Sa Enero pa ang pagkatapos sa proyekto nga adunay project cost nga mukapin sa 100 million pesos. Amo yung suportahan po ang say gusto ni Mayor no labi na tong sa traffic nga concern niya by October 30 inaot ni nga mahuman din na mo ang kwan kaniyang pavement. Samtang gipaningil usab sa mayor ang DPWH sa pagpa-asfalto sa diversion road sa kilometer 18 sa Barangay Balubog sa Trans Central Highway kay kun dili kini masugdan ang dakbayan sa Sugbo na ang motrabaho nini. Nga ang kanang area diri kanang sa diversion daghanang na disgrasya, daghanang nagreklamo, dugay kaayo. Mautoy akong gi-propose ninyo nga kinahanglan ipa-espalto na gyud na. Discuss na mi last week with contractor and then nag-commit sila na this week mag-schedule sa kuan if maayo lang ang weather ba. Kauban si Godfrey Lien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.